welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So today's video ay fiesta sa aming sitio. Hindi sa barangay, kundi sa aming sitio. Sitio siya. Barangay composed of sitios. So kami dito, fiesta ng aming patron, Birhen sa Regla. Viva Nuestra Señora Birhen sa Regla. So samahan nyo ako guys. Maaga akong nag-get up kasi attend ako ng mass. So samahan nyo ako, punta ako ng simbahan. At 10 AM yung start ng mass. Pero magna 9 pa lang pupuntahan ako dahil mag picture at mag video ako doon. You know na, what's the purpose? Charot. So, himala, naka lipstick si Hangal para pupunta tayong simba. Dapat formal. Bawal po ang pasaway. Bawal po ang pasaway. Bawal po ang pasaway. Charot. So, samahan nyo ako guys. Punta tayo sa simbahan. At mag-update lang ako doon. Medyo mainit. Hindi ko makita mukha ko. But iwan. So, let's go. Guys, mauna mong simbahan. On the way na ako sa simbahan. Nakita nyo ba ang balon? Yan, ang simbahan namin. Guys, sayo kayo ko. Maadtos ako ni Budweiser. Puntahan ko muna si Budweiser guys. So guys, nabot na ko ilang Budweiser. Siya nanilhig pa ako, ready na. Nanilhig pa siya. Ako ready na. Na masimba. Char. 사랑해요. When will you realize, baby, I'm not like a red. Don't break your heart, we give your heart break. I know you're scared from like you're running. Ain't nothing you and If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me. A few moments later. Get up na si Budweiser, pero siya grade 1. Nagsaya. Padong na may simbahan. Mario, happy birthday! Dito na. So guys, punta na kami doon. Shout out si Gonggong. Shout out ni Mario kay birthday niya. Happy birthday to Mario. Happy birthday niya. Raul Junior. Ready, Jamie. Raul Junior. Birthday niya bay. Unsa man joy ika-istorya sa birthday karong adlaw. Kasi ko ni siya. Sa ika-istorya sa birthday karong adlaw, fiesta ron guys na ni Litson. Oy, Junjun ni kanta bay. Katanawa niyo niya. Thank you kay Aisa sa akong bag. Mura ko dato. Dato mo way kwarta. Maria, hotel! Fiesta na din. Koy, Koy! unsa man joy ato ang ika-istoryaan ni Koy? Si Mangkay. Kani fiesta jud ni nga mo ang giari diri guys. Si Mangkoy gadoro og lungag. Wow, sexy guys siya. Atong kalitson dito. Kani si Mangkoy galungag. Ay galitson kaning galungag. Lord, grabe isa ka kalahang kuan. Laro na sa kima. Wa pa'y binasoy koy. Nangayo kong binasoy guys.
Wan. Bi, magpatanaw lagi sila sa naglitson diri guys. Asa goy litson diri ay dara. Kani fiesta jud ni kanay galitson. Hapit na ni maluto dagway kay kuan naman eh. Niliki na. Ladako kay ilang baboy guys nga kuan gilitson. Kinsa man ning galingiw-lingiw manis kamera? Kinsa ning galingiw-lingiw sa kamera? Ang galitson di mo tanaw sa grabe. Pista gyud ning kamangkoy guys kay duha ka buok kaldirong dagko. Tingnan mo lang ito sa YouTube channel. Basta ko'y sobrae jud ko kanang ikog. Ngutang na ko. Magmaya sa Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sison. Tante magputol ako mo. Magmaya sa Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sison. Magmaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ngadto sa langit. Ato kining ihalad alang sa pagmaya sa magayon ang kita nagtinapol sa pagbuhat sa Diyos. Iampo ko kami mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Tower of Ivory, House of Gold, Ark the Covenant, Gate of Heaven. Wala ka may pare, ato may muskan. Ayaw nga, buhat nga makapaymuot sa ato ang Ginoo. Kay parehas nga mahiguman ta sa atong uyab. Maglimo man tag ko na dili masakitan atong uyab. Sa pagsaunod sa Dawatan ng Panginoong kamutan ng gikan ni kay ginamangkali sa mundo sa bagong tunay ng kasabutan. Ang
magaling sa sarili. Ang kitagaan sa niya, so, bastog sa ito para pakpakan na ito. Malinaw kung balik Kristo. Manati na diha. Balbal, Taka, Sudan. Sana all. Ay, sumanag-misa. Muli na sa naros, muli na may humanag-misa. Pamilya na lang. Kimi no 虜になってしまえばきっと